Cebu City Mayor Michael Rama gustong pasidunggan sa umaabot nga sinulog fiesta celebration ang sugbuanang si Jamie Herrel nga nakoronahang Miss Earth 2014. Si Maris Puyo sa report. City Mayor Michael Rama niingon nga iyang i-endorso sa Sinulog Foundation nga hatagan og award ang baguhay lang gikoronahan nga Miss Earth 2014, ang sugbuanong si Jamie Herrel. Matod ni Rama nga angay lang pasidunggan si Herrel tungod sa pagpiningkamot ni ini. Kahinumdumang ang Filipino-American beauty na daog isip Sinulog Festival Queen ni adtong 2013. Usasab siya ka Mega Cebu Youth Ambassador. Si Herrel ang ikaduhang Pinay ug ikaduhang sugbuanon nga gikoronahan og Miss Earth human ni Carla Paula Henry kinsa midaog niadtong 2008. Sa question and answer portion, gipangutana si Herrel kung unsa iyang matabang sa pakipagbatok sa global warming. Ang tubag niini mao ang pag-inspire sa katawhan nga tabangan ang environment, ilabi na ang mga bata kinsa iyang gitawag nga the people of tomorrow. Maris Puyo, Sunstar, Pilipinas.